yung buntag diha kung ano Bumbo Ray og sa ato mga tigpaminaw sa imo programa karong buntaga, maayong buntag sa tanan. Mm. Unang-una Sir Den, ato lang pakisayra no, kumusta ang daga no sa padayon nga kampanya sa buhatan sa PDA Caraga kung gisgutan nato no kining problema sa illegal nga drugas. Yes, Bomborino, ang atong ahensya, ang Philippine Drug Enforcement Agency, pinagi sa pagpangulo sa atong Regional Director, Director 3 Lauripil P. Gabales. Padayon kita sa atong mandato isip lead agency sa kampanya batok sa illegal nga droga. O padayon ang atong gihimo nga ang gitawag nato nga mga anti-drug operation sama sa bypass operation gali usa sa mga nahimo natong accomplishments karong bulan na katong naay tulo ka mga individual nga nasa pondiya sa may Prosperidad Agusan del Sur, usa ka ex barangay captain o isa ka ex army o isa ka iski kining kagawad nga nasa po nato sa gihimo natong anti-drug operation nga ni sangpot sa ilang pagkasikop. Kunya ato nang update po dai gamay nga sa tulo nagnegatibo ang katong iski kagawad sa gipahigayon nato nga drug testing sa iya. Kunya gawas pa ni ana Bumbori napuntay ganang uprooted sa kining marijuana nga tanom diha sa may may dapa nga area no sa ako propos sa Caraga region. O aside sa ana natay gihimo nga implementation sa search warrants nga ni resulta sa pagka sikop sa individual o pagkasakmit sa kining nay armas niya o kining almost 500,000 nga illegal nga droga o na yung mga operations nato o gawas pa niya na Bumburi natay mga gawas sa atong gitawag nato nga supply reduction na po tay mga demand reduction sama sa pagpadayon nato nga paghatag og ng information drive kadto sa atong especially sa atong mga universities diri sa Caraga region katong miaging miaging semana dito kita sa may nasipit nga area diha sa usa ka tulunghaan nagpahigayon kita og kining symposium o katulang Biyernes no diha sa may diri sa ato mismo sa CISO no diri sa may ampayon sa mga pressmen o sa mga bangko nga mga estudyante aron nga sila mapahimatngon nato nga dili gyud sila mo involved sa kining illegal drug activities or maglikay sila kay sayang ang ato ginigipasay sa ila Bomborino nga sayang ang ilang pagpaningkamot ug upat 5 ka tuig sa kolehiyo kung naa sila mga involvement sa illegal nga droga kay hayan dili gyud sila madawat sa ilang trabaho labi na kung pagtan-aw sa ilang background investigation nga naa sila mga involvement sa mga illegal drug activities or na mga kaila nga atong na sapo no kay mao kanay usa na atong kuan sa ilaha gihatag sa ilaha nga para dili masayang ang ilang effort sa ilang pagpaningkamot sulod sa 5 nga to sa 4 ka tuig no diha sa kolehiyo Bomborey. Oo. Ginaminso nimo earlier no ang uprooted sa mga marijuana. Pila ka punuan ni Sir Dens o doon na ba'y na-identify ani nga responsable sa maong pagtanom no labi na dito napita sa may areas dapa. Yes, Bomborino, wala lang tayo record karon nga gyud pero nasikop ang mga individual nga mao nag-cultivate sa mga marijuana. Dili gid siya ingon nga kanang lapad kayo pero kuan siya kanang mura pang personal consumption to niya Bomborey. Apan sa ato lagi mga lecture nga ginahimo, nga bisan unsa ka gamay basta buhi ang usa ka marijuana illegal yun kana o under na siya sa violation sa Section 16 Article 2 sa Republic Act 9165 or kini gitawag og cultivation of marijuana nga ang penalty ana Bomborey is life imprisonment gihapon. Mao na nga kuan gyud kita kanunay careful gyud kita nga bisan pa og kanang naiuban nga labi na diri sa may Agusan del Sur nga area nga nay mga pipila diha nga gigamit nila og pagpanambal nga bisan pa man og naatay gitawag nga medicinal property ang gitawag nato nga marijuana apan kung dili kita kabalo magbuot-buot kita og take ana mura ra gyapon og gitumar nato ang tambal at the same time gitumar pud nato ang hilo nga apil niini nga mao nga tanom Bomborey. Oo. Basin nagtuoning uban nga legal na ni Sir Renz kay sa ginamensyon nimo magamit ni sa pagpanambal labi pa kay migawas magud ni no nga dunay mga sugyot balaod nun alang sa paghimo nga legal
no, sa marijuana kung aga tumong mao ang gamit sa pagtambal. Yes, Bumburi, galit ang atong kadumalahan no, dito sa atong kauluhan. Padayon sila ang gihimo nga research, no, medical research aning tanom nga marijuana kay atong katuyuan ani nga bisan pa man tuod nga illegal siya sa ato, pero kung pananglitan og nanay sakto gyud nato nga teknolohiya nga atong ma-extract ang kining medicinal properties sa mga marijuana nga atong magamit sa pagpanambal nga dili maapil ang hilo nga mao ang Delta 9 THC nga apil niini, posible na siya, Bumburi, pero dili pwede nga tungod kay kung pananglitan maabot ang panahon nga mahimo na siyang legal nga magbuot-buot ra gyapon kita kay mga proseso nga dapat natong sundon nga kinahanglan nga ang mo hatag sa ato sa mga nga sama sa pagbisita sa mga tambal nga katong gyapon mga authorized nga mga physicians or katong mga naay mga lisensya gikan sa Philippine Drug Enforcement Agency o lain pa nga mga ahensya sa gobyerno nga gitugutan sila nga mo prescribe sa mao nga mga medicinal properties sa mao nga marijuana, Bumburi. Oo. Sa kasamtangan na base sa inyong assessment ang kampanya nato batok sa illegal nga droga, sir, unsa ni ka kuha na karon, no? Rampant kining mao nga problema. Yes, Bumburi, no. Dinhi sa Caraga region ubay-ubay gyud kita sa kuan lang, no, sa reports nga atong mga nadawat, ubay-ubay kita nga daghan-daghan ang atong mga reports nga nadawat dili lang sa pagpamaligag illegal nga droga, mas grabe gyud ang kining gitawag nato nga assistance for drug rehabilitation kay naamang kitay sa atong ahensya, Bumburi, naatay gitawag nga ARPADO or kining regional desk assistant regional kining public assistance desk officer nga kini sila mao ni sila ang kasagarian ni mga authorized DDB authorized representative nga makatabang sa ato kung pananglitan na mga individual nga gusto na sila nga magbago, no, naka-realize sila apan dili gyud nila mahimo tungod kay addiction magud siya, Bumburi, mao na nga kuan gyud sila. Mao na nga kinahanglan gyud nga atong tabangan kay nagi mga pipila ka individual nga nasa ilang hunahuna nga gusto na sila magbago apan kinahanglan nila ang atong panabang tungod kay namagud tay mga kinahanglan na nga mga medisina na mga detoxification para mas successful ang ilang pagpahigayon o kining rehabilitation, Bumburi. By the way, kumusta tuod ang suporta po, sir, no, sa atong mga barangay officials nining kampanya sa PDEA? Labi pa nitong mga barangay nga na-identified nga naay mga kanang inila ba nga mga personality nga nag-engage ani niya. Yes, Bumburi, no, diri sa ato sa Caraga region sa 1,312 ka mga barangay sakop sa Caraga region. Ubay-ubay gyud ang mga kabarangayan nga kuano dili lang ingon nga nag-process sila for drug clearing program, pero nag-process po sila for retention of their drug cleared status. Apan naay mga pipila nga mga nasa atong gitawag nato nga mga official sa atong barangay nga reported nga involved mo na gi-verify sa gyud na nato siya, Bumburi, aron nga mahingpit yun, no, ang atong pagpahigayon o kanang mga intervention programs nga to sa atong mga person who use drugs or katong sa mga nato sa mga individual nga gusto magpatabang, mas dahil sila pagsalig kanato kung pananglitan ang ilang mga official mismo sa barangay is kaybalo sila nga wala involvement sa illegal nga droga. Kay lisod magugkayo, Bumburi, kung kita sige gaaghat nga adto mo sa inyong barangay magpatabang pero sila mismo nakahibalo nga ang ila po mga barangay officials is involved sa illegal nga droga. Mao na atong gi-prioritize gyud sila, Bumburi, nga masapon sa atong mga anti-drug operation, pero careful gyud gihapon kita nga kaduha katulog gyud nato na, no, kapila nato na nga gi-times nga gi-verify gi-surveillance aron nga matino gyud nato nga kini mga reported sa ato nga mga barangay officials kuan din sila kana tinuod gyud sila nga involved sa illegal drug activities, Bumburi. In line, no, nining mao nga kampanya batok sa illegal nga droga, unsa kadako pod ang mamahimong papel anis komunidad para sayon, no, ang pagsulbad nining mao nga mga problema, Sir Den?
Yes, Bomboray. Salamat yung kaya nga pangutana kay almost mga 90% sa atong mga anti-drug operations nahimong successful pinaagi sa atong pagtabang sa community ug sa atong mga kaning gitawag natong mga witnesses Bomboray kay nakahibalog yun kita nga bisan pa man og natay mga legit nga mga anti-drug operations kung wala ay mutungha nga mga witnesses sama sa kining mga barangay officials, elected barangay officials, kining representative sa Department of Justice o kining atong mga media partners, wala gyud mahimo nga successful nga anti-drug operation na Bomboray. Mao na nga dako kay nga atong pasalamat gali adto na kitay training nga gihimo no adto lang miaging August 20 diya sa may usa sa mga lungsod diri sa sakop sa Agusan del Norte kining gitawag nato nga training on investigation, case build up and application and implementation of search warrant nga ang atong resource speaker mismo ang atong mismong kining city prosecutor nga si chief city prosecutor nga mao si Prosecutor Aljigo nga dako kitang kapasalamat nga gitudluan gyud kita niya no sa mga bag-o nga dapat nato kanang mga guidelines nga dapat nato ibutang sa unahon na sa atong pag-implement sa search warrant o kining pag-case build up nga dili makawang ang mga mga kahago sa atong mga operatiba o ang mga reports nga atong madawat tungod kay kung dili gumangod nato masakto og hanay ang mga ebidensya posible nga diha pa lang sa ilang opisina or dito sa korte ma-dismiss na mao nga kaso na Bomboray. I see. So in line ani sir sa pay mga dugang pag-awhang pahimangno nato ngadto sa tanan aron nga malikay sila unya sa peligro, malikayan nila no ang paggamit nining illegal no nga bisyo. Yes, Bomboray ngadto sa mga especially sa mga una na ko pahimangno dito sa ato mga estudyante, mga nasa kolehiyo ug mga nangita og mga trabaho nga dili gid sila mo engage sa illegal drug activities tungod kay posible nga bisag unsa pa man sila ka bright kung naa sila involvement sa illegal nga droga, posible nga dili sila madawat sa ilang sa ilang gi-applyan tungod sa mao nga background mao na nga atog yung gi-emphasize nga dili gid sila mo engage kay namo gud mga background investigation nga paghimuon sa kanang mga applicants nato sa mga labi na katong mga aplikant sa gobyerno aron nga di makawang ang ilang ang ilang pagtuon sulod sa upat ka tuig diha sa kolehiyo. Unya sa ato pong mga government officials no nga nasa labi na karon nga sa kabarangayan nga pasalamat kita nga sa pagpadayon nila nga paghatag sa ato kani mga mga reports nga atong gi-verify aron gyud nga magbalampusan ang atong kampanya sa illegal nga droga o sa atong komunidad no nga kanunay nagsalig sa ato sa paghatag og tukma nga mga report nga nisangpot ngadto sa mga successful nga anti-drug operation Bomboray. I see. So with that thought, daghang kayong salamat no sa paghatag nimo og oras nga mo ka makauban karong butaga o atong mapaambit ngadto sa atong mga tigpaminawan ang mga kalampusan og kampanya nga padayong gilusad no sa inyong opisina sa Philippine Drug Enforcement Agency, Mr. Dindo Abellinosa sir. Salamat po kayo sa Bomboray sa paghatag og higayon sa among ahensya aron nga mapaabot ngadto sa katawhan ang mga impormasyon nga angayan nilang mahibalaan. Maayong buntag. Katong tigpama Mike Son sa PDA Karag